So karon guys, kauban na si Maing. Mubawas ko na si Jang Aljon sa video atong giuling-ulingan ng ijang naong Karon guys, mabawi karon panahon na among hubgon. si Aljon. Impas na ron, gujuro na ini guli. Tara. So na may i-challenge nimo Aljon. Ani? Kani. Ipahurot mumpo. Adik ko oy. Na may bayad. Pila po? 100. 100. Gamay adik ko oy. Konti ka niya. Konti. 100 daw, konti. Ako iguri sa 100. Bebe, ako gunit kay para sigurado. Ikaw na masiguro mo inom. Ikaw ra. Adik ko oy, bahala sa gatos. Oh, 200. Na samot bahala. 100 na. 200. Ikaw rin, sigara eh. Oh, last. 300. 300. Pila na? 300. Oh. Pakita. 300 oh. 300. Oh, kana. Kani. Kana ra. Hindi ka talogay na na. Di ka lugi, kani oh. Lami ari. Oh, napupay ko pa inom. Mumpo. Sige. Testingan to be. Hatagin sa. Kwarta sa. 100. Sayang na. Okay ani. Okay na. Kwarta na. Kut na scenario magda. Impas na ni ron. Kanira. Tinani, kaya ka naman 300. Wow. Magaling kang Matay ko ni ron kay. Grabe ka wait ko nun. Apit na. Mamatay ko ni ron kay para hubog. Hubog ito ni ron. Tingin na, apit na. Suko niya ni Rizal. Grabe ang kusuga mo ino ko eh. Limal ka dyan. Minatay ka dyan na. Sige, apit na. Kaya eh, grabe eh. Impas atong 300 ani. Ba, ano ba ito? Mananabas mo na rin ba ito, ani? Gamay na naman. Busahon. Grabe ang lama eh, gumagumag lama. Busahon, ito yun. Sige, apit na. Bayan na lang ako. Grabe eh. Ating hurot, pag-imanon sa pare. Impas daw itong 300, ani. Oh, di hurot. Sige, 300. Ewa na. Barag na. Na. Matumbam ka ni. Klaro na kadto. Tujungin mo din. Tayo. Daot ning ta. Ating ulitam gugkuan gud kani magigiinom ni Jod na. Imunon magunig pari. Mumpo. Impas ni. Saman kaya pa? Ayun na. Tayo ni. Mga nakaw pa nga di na. Badong ba di? Uy! Bubog ka dito ay. Ay, suka-suka dia kay punas ko. Ito ko pas iring. Na mo na ulit umumpo. Imunon pare giinom mga Jod. Dire, gujura na nito. Ikaw. Atod nang atog asa na ibutang. Na. Buga ko eh. Bubog malagi. Tay buga taman. Di ba magda? Sige man ni. No. Wala kay mo na kay para hubog. Pas noon. Asa mo ba do? Yara man di yagi adam.